Okay, maayong gabi. Be, ito sa ni. Oh. To bro kay kanang ni ang kuan kana kusog kay gulan diri bro. Basta may topic ni mo bro. Okay. Ang akong topic karon Brad, ang propesiya sa pagsupak sa kasuguan sa Dios. So kinsa ba kanang kasuguan bro? Ha? Kinsay nagsupa kanang kasuguan ron bro? Ang yawa, bro. Ayawa. So, kinsa man ang yawa bro? Ha? Kinsa man ang yawa? Wadi ka kailas yawa, bro. Mo siguro nang kauban nimo karon. Di ba? Nakaila di ka yawa bro? Ha? Nakaila di ka yawa? Ikaw na wadi ka kailas yawa. Mao rin nga partner mo sa yawa. Pagsulay Ada bro, kanang kusog kay ulan dire bro, din ako'y nakaila di ka yawa bro. Okay, sige ato ni plastar. Brother Gapo, daraw ako ni pasulod igsoon si Brother Gapo. So para nga ma-formal na to igsoon ko, mahimo na tong fair ba, no, ang ato nga programa. Sige, misulod siya kay mangutana siya. Hatagan na to siya igsoon ko og time nga mangutana. No, tagaan na to Brother Eugene, no, tagaan taga og ay butang lang to igsoon, murag mga okay na siguro na 5 ka pangutana, no. 5 ka pangutana nya mangutana po kunin mo 5 ka pangutana. Okay ra ba, brother? Mangutana kag 5, mangutana po kog 5. Okay, pinagyan mo mga to ni og unsa gi maayo. Okay ba? Agway bro. Kani bro, kaila kani bro. Unsa man? Brother Gapo. Kaila kani. Brother Gapo, unsa man magsugod na ta? Oh, mangutana kag 5. Sige bro, go ahead bro. Ha? Go ahead. Unsa man? Ko willing na gid ka mangutana na kag 5 kay atong sugod. So sabot ha. 5 ang pangutana. Igsuon ko unya 5 pod ang akong pangutana. Sige bro, go ahead bro, go ahead. Brother Gapo, brother. Duger kay kung naghulat-hulat sa imo nga mo follow up ka ba ato imong gi-propose sa ako. Usa man to ato Wala may i-continue. problema. Ito raman ang liba-liba na to bro. Kay man mo, busy ka, nakaila ka. Wala po ka mo chat. Wala lang po ka mo chat. Dili na kay balo man ka ato nga na ako nag-duty ko. Lisod gyud dito sa kumpanya, Brad. Lisod gyud dito sa kumpanya nga mag-live mo na ngayon ko. Sige, ato tayo lang, Brad. Ato tayo ni... Wa ko trabaho. Bro, ato tayo ni Rasha TV bro. Sige. Ato i-sit up, Brad, sa lalong madaling panahon kay pizza 18 am. Grabe hulatay na ko niyo ba? Pizza 18 ra mo duty na ko. Sige. Mora to ha. Imo pa matodan nga 70 Adventist. Gitokod ni Kristo base sa Biblia ag referensya. Mao ba to? Ato tong i-review. I-review ra to na to, ha. Sige. Review na to. Bro, nakoy pangutana bro. Sige, sugdan na to. Usa ka pangutana. Kaila ka ni bro, kani. Usa naman ni atong amigo nga wa naman ni tingog. Bro, madunggan na ko ni mo. Asa yung tingog nga wala naman kay tingog. Naara man bro, kusog raman ako tingog bro. Sige. So mo na imong pangita, ang imong unang pangutana nakaila ba ko ana? Ade, dili lang bro, kanang inyong libro nga Ha? Desire of Ages bro. Ang tanawon Usabon imong pangutana, usabon imong pangutana. Maora to bro, pero ako lang bro, ako lang repress ang pangutana ba. Kani, kaila kani bro. Sige, pakita kinsa man ang imong gusto ipailan ako. Kani kala kani. O unang pangutana nimo nakaila ba ko ana? Sige daw, ipakita daw. Kani kala kani. Nawala na po di mong tingog, Brad. Aga po. Ang murag ibon ni signal may problema ba? Kani kaila kani. So, unsa man na, Brad, kay hanap man. Hanap sa imong video. Unsa man si Maria. Si Maria ba na? Ha? Oh. Si Maria ba na? Kanang gituhan ninyong Maria? Nasa inyong libro nga Desire of Ages ba? Lagi, unsa man ang dagway, mao ba natong gituhan ninyo nga Maria? Ay wala akong pangutana.
mao ba ni si kwan sa para nimo kinsa man eh. Ha? Para nimo kinsa man eh. Di, ako gani, ang akong tubag ana, di akong gi-clarify sa imo. Mao ba na itong gituuhan ninyo nga Maria? Clarification kay kami, gisulat na muna, kay ang among pagsulat na nga, tungod kay gituuhan ninyo Ayaw lang ko Maria. pangutana, bro. Ayaw lang ko pangutana kung mao ba ning amo ang gituang Maria. Kaya mo ko mangutana mao ba na among gituan. Ang ako lang sa imuha lang kailan magani. Brother Eugene Gapo, paminaw sa ba? Brother Eugene Gapo, debater baya ka, nakabalo baya siguro ka sa word nga o sa sentence nga rhetorical question. Nakasabot magkag rhetorical question ha. Gi-clarify na ko ang imuhang tubag, igso ay imong pangutana. Akong tubag ko pinagis mo pangutana. Ha? Ay ayaw bro, kay really wa man ko mangutana og tubagon nimo pangutana bro. Ang akong pangutana kailan ba ka ana yes or no? Kung kailan Sige. kay identify O kita na. dara, ang ako tubagon ako ha. Ang akong pag-ilaan na kana mauna siya ang Maria nga gituuhan sa Romano Katoliko. Kay ang doktrina sa Seventh-day Adventist walay nakaila sa dagway ni Maria kay sa panahon ni Maria walay nagbit-bit-bit og kamera. Ha? Imagination lamang na sa Maria nga gituuhan sa Romano Katoliko. Ha? So mao na ang ako ang atubag Brother Eugene. Ikaduhang pangutana. Naaman ni sa inyo ang desire of ages bro. Di ba? Sige. O So mao na ko brother. anong gibutang man ni sa inyong libro bro kung dili tinuod naong ni Maria bro. So nganong gibutang na para nga ma-emphasize pag maayo, ikaduha na ning pangutana, ikaduha na ning tubag. Para ma-emphasize pag maayo sa tao kining Maria Maria nga gituuhan sa Romano Katoliko nga dili gyud tinuod nga naong ni Maria. Ngano man tungod kay wala lagi kamera sa unang panahon. So ang mga Katoliko magkulit-kulit man lagi naong sa Maria Maria, mao na nga para masabtan pag maayo sa mga tao, gibutang sa diha sa Desire of Ages ang naong ni Maria. Ha? Para nga ilang masabtan ba? No? So ana ra na Brother Eugene Gapo no. So para masabtan nimo ang akong tubag, nganong gibutang na diha sa Desire of Ages para masabtan ninyo kay kamo man ang number 1 nga nagtuo ana. No nga mauna ang inyong Maria Maria. Okay Pero bro. sa pagkatungod, walay kamera sa una panahon ni Maria. Sige. Bro. Yaan na nato na kay lima ra man day ka pangutana bro. Dahil lima pud ka pangutana mo, balik na pud lima ka pangutana pagkauman nimo. Sige bro. Duha na ka pangutana. Nakikitulog ka pangutana, Brad. Sige. Tulog ka pangutana. Unang sa ikatulong pangutana bro, muning una nako bro. Diha sa San Juan Kapitulo 5 bersikulo 18, gibungkag ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Okay. Karon, ang akong pangutana bro, unsa man ang adlaw yang gibungkag dia bro? Okay. So, mutubag na ko. Unang pangutana ha, sa ikatulong ang pangutana, to napakoy duha. Ikatulo ni mo ni pangutana, ha? Nga ang imo pangutana, klaro na ko na igsoon ha, ang imo pangutana gibungkag ni Kristo ang adlaw papahulay. Papahulay. Okay, Sumala sige. niya na sa San Juan. Be. Atong basahon na. Juan 5:18. Paminawan ninyo igsoon ha para masabtan ninyo ni pagmayo kay si Gapo wa nakasabutan ng teksto ha. Okay, dera. Juan 5:18. Dera, kung basahon mga igsoon, paminawag gid ninyo ni pagmayo. Tungod ni ini. Ba ni? Dera. Tungod ni ini misamot hinuon ang tinguha sa mga Hudiyo sa mga kadagkuan, At tungod ni ini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Sanglit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlaw igpapahulay. Kung dili muungon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan. Og sa ingon ni ini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Okay. So, usbay mo pangutana para maklaros mga Atong pangutana bro, kanang gisulat ni San Juan diha nga gilapas niya ang adlaw igpapahulay. Unsa man ang adlaw bro?
Okay, sige. Ang akong tubag mao ni Brad. Oh, naklaro na nila ang pangutana ha. Ang akong tubag wala niya gilapas ang adlaw igpapahulay. Ang gilapas Bro, ni bro, Kristo wag ko ang mangutana, balaod bro. sa adlaw igpapahulay. Bro, wala ko mangutana, gilapas ba niya? Wala. Paminaw ba? Kay, may katungod ka sa pagtubag ni mo nga, wala gilapas. Ha? Ang akong pangutana, bro, kadang kiminsan ni San Juan pa. Paminaw sa Brother Gapos tubag. Brother Gapo, paminaw sa tubag ba? Tanawa, ang gilapas ni Kristo dili ang adlaw igpapahulay. Ang gilapas ni Kristo ang balaod sa adlaw igpapahulay kay wala na mao ang pagdala sa mga tao. Akong basahon, usbo na ko ha. Unsay gilapas ni Kristo dili ang adlaw igpapahulay. Ang balaod sa adlaw igpapahulay mo gilapas si Gapo ang wa nakasabot. Akong basahon ko sa para masabtan niya. Oh? 1:5 18. Unsa man nga version imong gamit, bro? Inyo ning version, Brad. Inyo ning Biblia. Katoliko. Unsa man nga version, bro? Ang mayong balita, ha? Dahil kong basahon na. Ayaw balita. Ayaw balita. O, paminaw sa Brother Gapo. Paminaw sa unsay gilapas ni Kristo. Wala kay kasabot kay ang gilapas ni Kristo dili ang adlaw ipapahulay, kundi ang balaod sa adlaw ipapahulay. O, tungod niini, misamot hinuon ang tinguha sa kadagkuhan sa mga Dios sa pagpatay kaniya. Sanglit dili lang kay gilapas niya ang balaod sa adlaw ipapahulay. Ang gilapas ni Kristo may galang igsuon dili ang ipapahulay, kundi ang balaod sa adlaw ipapahulay. Nganong gilapas ni Kristo ang balaod sa ipapahulay kay wala na mao ang balaod sa mga Hudiyo diha sa adlaw ipapahulay. So, klaro, igsuon ko nga si Gapo wala nakasabot ng programa. Bro, Okay, kapat. bro, wala ko nagamit anang maayong balita nga Biblia, bro. Ay, naunsa na Ang ba? akong gigamit na kaning nailogo sa Seventh Adventist. Bro, ang akong gigamit kaning nailogo sa Seventh Adventist. Brother Gapo, Brother Gapo, sultihan Diba? ka lang kay Brother Gapo. Ayaw na pangitag lusot kay inyong Biblia ang nagtugan. So karon, wala man, bro. Wala man ko magamit anang mayong balita. Dire ko sa inyo hang nailugo pa sa Seventh Adventist. dahian ni mo Wala ko kasagutan. gipa-confirm. Ang Pero imo Gapo, dire sa inyong nailogo sa Seventh Adventist. Ako basahon na. Og mao nga kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudyo pagpatay kaniya. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay. Gilapas niya ang adlaw igpapahulay, sumala aning record sa naay lugo nga Seventh Adventist. Okay na. Ang akong pangutana. Madaghan na gini yung pangutana ron ba? Oh, ang akong pangutana, Okay, kaning wala. base sa naka-record sa inyong Biblia, inyong Biblia, kaning nailogo ninyo, unsa maning adlaw ngayang gilapas. O lagi. So direction, ang ako ng tubag mauni siya. Oh, ang akong gigamit nga tubag Biblia sa Romano Katoliko. Ay, Kay bro, ayaw gamit, ana, bro. nang nailugo. O paminaw sa tubag Bro, lagi, mo lagi na lagi. Paminaw Ayaw sa tubag gamit ba? ana bro, kay nagamit ko sa inyo ang nailugo. Kani akong gipa-confirm. Ha? O paminaw Brother Gapo. Ang akong tubag gigamit na ko na kay wala ka makasabot ni aning tekstuha. Nga ang inyong Biblia mo'y nagpasabot ninyo kay wala mo nakasabot. Ang adlaw ipapahulay nga gipasabot diha sa imong gibasa, gipasabot sa inyong Biblia nga ang balaod sa adlaw ipapahulay maoy gilapas dili ang adlaw Bro, bro. ipapahulay. Ha? Kani ba na-record na nino? Bro, No, ayaw na na-record man gini. Ay sa bro, Okay. Tuhan ako ba? Na-record man gini sa inyong Biblia nga gibutangag lo inyong Biblia. Na-record man gini sa Biblia. Igor mi nag printing nga na ha. Wa mi Biblia kay Naaman sa inyong giprinta nga Biblia, bro. Nailupo ha? Nga gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay. Brother Gapo, Ang akong pangutana, base, ayaw lang gamit anang mayong balita Biblia, bro, kay wala man na nato gigamit, bro. Ang akong gamit alita sa nailugo. Ang akong pangutana ba nga unsa maning adlaw ang giingon diring gilapas niyang adlaw ang igpapahulay. Inyo Okay. nang giprinta ha.
So akong Ako ipa-confirm karon ani nga translation, unsa na adlaw? Ako ning tubagon sa makadaghana. Oh, diara nga akong tubag Brother Gapo. Ang ako laging tubag kana lagi imong gibasa wala ka nakasabot kay ang gipasabot diha gi-emphasize sa inyong Biblia nga kining ipapahulay nga giingon dinhi ang balaod sa igpapahulay mao lagi gilapas ni Kristo dili ang igpapahulay. Wala ko mangutana bro. Unsay gilapas niya diha bro? Balaod ba? Or unsay pasabot ana? Kaya ang mga Hudiyo nagbuhat-buhat og balaod sa adlang igpapahulay nga wala masubay sa balaod sa Dios. Akong Wala basahon. ko mangutana kung unsay gilapas ni Kristo diha, ang balaod ba o dili? Ay, Kay klaro man yung giingon sa inyong Biblia nga gilapas Ako, gid hindi, niya ang adlaw nga igpapahulay. Base aning record din ha. Mangutana ko ani, unsa man ning adlaw? ang balaod lagi sa lo ipapahulay. Klaro na Brother Gapo. Ayaw himo ang bakako ninyong Biblia. Wala lagi ko mangutana kung saan ang balaora. Lapas ba niya balaod o dili? Nagkasabot Sa inyong Biblia ba? Sa inyong Biblia naka-record ha? Without, ayaw sa gamitan ng mayong balita. Kaya di na mo yung gigamit. Imo man kung Of course, butang. sa mayong balita Biblia, nadyo giingon da nga gilapas niya ang balaod. Sa Amen. aming pamahulay. Wala man ta mangutana bro. Kung sa'y gilapas niya bro, ang balaod ba o dili? Ang akong pangutana ba? Ang akong pangutana, unsang adlaw ang gilapas niya dire kay klaro man gi-record diri ninyo nga gilapas niya ang adlaw igpapahulay. Unsang adlaw na bro? Kadaghan na gyud kay nako ning itubag sa iya ha. Ang gilapas ni Kristo balaod lagi sa adlang igpapahulay. Ay, bro, wala lagi ko mangutanag balaod, bro. Ni Kristo kay dili na mausab. Ikapito ginang adlaw Bro, sa dili, Ginoo. wala lagi ko mangutanag unsay gilapas niya, balaod ba o dili? Diga po. Ang simple di mo pangutan na mudawat maura, ang bro. itubag. Maminaw, di magi ka mudawat Bro, ang tubag namay na minaw sila mo'y maghusga nimo. No? No. Dili bro, kay ang klaro man kong deklarasyon sa inyohang verses bro, nagi-record yo diri ha. Ayaw Wala mo ingon nga gilapas niya ang balaod. Ya dili pud nako ni pangutana bro, kung unsa bay gilapas ni Kristo. Talaga po, ikaw na lang mag-ako kung ikaw magbuot sa tuban. Ang itubag Dili bro, kay klaro yo kay akong pangutana bro. Wala ko mangutana bro. Bro, wala ko mangutana kung unsay gilapas niya, balaod ba or unsa. Ang akong klarong pangutana nga na-record magini sa inyong Biblia nga utang logo. Printer lagi ni ama. Okay, salamat sa pag-angkon mo kay Biblia. Nagprinter mi ana. Wami ka galing ng Biblia. Ha? Nagprinter mi ana. Akong pangutana, adlaw ang gipangutana nako, balaod ang imong gitukan. Wala ko mangutana kung unsa na, balaod ba na, pasabot na. Ang akong pangutana kay klaro man yung giingon diri sa inyo hang gi-translate nga Biblia, bro. Ang gilapas niya kay gilapas niya ang adlaw igpapahulay. So nadungog na to ha nga. Mato diri gilapas niya ang adlaw igpapahulay. Kani nga Biblia. Naunsa naman is gapo Ang pangutana nako, bro. Bro, ang pangutana nako, diri lang ko magbase sa inyong Bible ha. Kung Gibutang na ako. Gila printer lagi. May dagi ka kasabot Lagi na. wala lagi mo yung Bible. Dagi ka kasabot. Oh. Kinsam, bro, unsang adlaw ni bro, unsang adlaw bro. Printa. Dili po ni Martes, bro. Ha? Dili po ni Martes nga adlaw dire. Pastilan gani brad. Igpapahulay lagi na nga balaod lagi. Bro, wala lagi ko mangutana kung sa'y pasabot, ane, bro. Kasabot? Bro, wala lagi ko mangutana kung sa'y pasabot, ane, balaod ba ni, o dili. Mahimo kang Siyempre, katawan sa mga tao. Uy, paminaw ba? Mahimo kang katawan sa mga tao na nga inyo ng Biblia ang nag-emphasize nga ang gilapas ni Kristo balaod sa adlaw igpapahulay. Klaro na mapamatuan. Bro, wala lagi mo si Kristo bro. nag-emphasize siya. Bro, wala kung ko saan mangutana balaod nimo. ang wala gituman sa mga tao. Talong pangutana ha. Wala ko mangutana kung unsay pasabot ana, balaod ba na? Or unsa ba gilapas ni Kristo, balaod ba o dili? Wala Ordinansa ba? At sa bro, wala ko mangutana bro. Kani yung inyo ang logo ba? Nay logo?
Brother Ay Gapo. lugo sa 70 Adventist. Ang na-record yun dire sa San Juan 5:18, klaro man. Ayaw lagi Ay, ko gilapas pagbabago. niya. Ay, makandumog juga sa akong gibasa. Lagi. Ay, gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay. Gilapas yun niya ang adlaw igpapahulay. Ang akong pangutana bro, ay klaro man yun din nakasulat. Nga gilapas niya ang adlaw igpapahulay. Unsang adlaw ni? Okay, sige. Akong tubagon. Paghilom na. Anya mo proceed na ta si kaupat. Kaya di makamudawat ani. Katapusan ako ni tubag sa imo, Brother Oh. Gapo. Inaot nga maminaw na ka. Ang akong gitubag nimo mauni siya. Akong basahon. Tungod ni ini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya sanglit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlaw igpapahulay. So ang akong tubag wala pa makasabot sa imong gipangutana kay ang gilapas ni Kristo ang balaod sa adlaw igpapahulay. Same lang siya. Kung gilapas ang balaod sa igpapahulay, naa sa utok sa mga Hudiyo nga igpapahulay ang gilapas ni Kristo. Pero sa gisulti sa Bro, Biblia, bro. dili ang igpapahulay ang Nakay gilapas, kwan, bro. kundi ang balaod di ay sa adlaw Nakay igpapahulay. No? So nakay klaro Biblia nga King James diana bro. ayaw na lagi kong Brother Gapo sa akong tubag kay ako ni programa. Mao ni akong Di tubag. ba naba kay Biblia, bro, naba kay Biblia diha nga katong nailunggo gyud sa 70 Adventist. Brother Gapo, nagdagan ng oras. Proceed sa pangutana. O ayaw na tag Wala gi, mga tuba, wala di ka tubag, wa kahatag. Wa kahatag. Kung managitubag, nakadungog ang mga tao sa palibot, Brother Gapo, 146 Adlaw akong gipangutana, balawod di mong gikuan, di mao. Gitubag na lagi ta ka nga wala ka nakasabot sa imong pangutana. Kay ang akong tubag ana, Wala akong pangutana, nakasabot na pangutana. Kaklaro na natubag, balaod sa adlaw igpapahulay ang gilapas ni Kristo. Nganong balaod na Pero wala lagi ko mangutana ko sa gilapas niya. Balaod ba o dili? Kasabot ang mga Hudiyo. Wa kasabot ba? Okay bro, Ang nanamo ba Kani, si bro. Kristo na balaod sa igpapahulay? anong galing inyong lagda bro? Bro, aning inyong lagda? Okay, Lagda, sige. Ikaw pat ni nga question. Sige. aning inyong lagda na ipangutana dire o na kalainan sa moral o Okay. seremonyal lo. Brother Gapo, klaro na to ha? Yeah. Ikaupot ni mo Bakit ning nga? pangutana. Matod pa sa inyo ha nga ang seremonyal lo kinahanglan na sulisis. Karon kay kanang Exodo nga gigamit nimo about Sabat sa pulo kasugo. Nasulat ba na sa libro ni Moises bro? Kanang Exodo si Moises ba'y gasulat ana o dili? Usbay yung pangutana, bro. Usbabi kay nagka sulintoy na imo ang mga istoryahan diya. Di maminaw. Matod sa inyong lagda bro nga ang seremonyal lo kinahanglan nga gisulat jud na sa libro ni Moises. Ang akong pangutana kay kanang pulo kasugo nasulat ng ginas Exodo nya naaman diha ang sa Exodo 20 verse 8 nga mahuway tag Sabado o Sabat. Ang akong pangutana kana ba libro sa Exodo kinsay gasulat ana bro si Moises o dili? Okay, ang libro sa Exodo kinsay nagsulat kanang naa diha sa napulo kasugo. No, kanang tibuok libro ba kay ningon man gud inyo hang libro nga lagda nga ang seremonyal lo gisulat na siya sa libro ni Moises. Sa ato pa kay kanang pulo kasugo nasulod mo ginas librong Exodo kanang Exodo kisay author ana. So kinsay author sa Exodo? Exodo. So ang imong pangutana kinsay author sa Exodo? Yung sa naman, asa mo din pangutana ni Gapoy? Sige, be. Tumaga lang. Ha? Tumaga lang. Kesa may author ana bro. Okay, sige. So ang imong ipangutana, klaro na to ni nga ang author sa Exodo mo imong pangutana kinsay author sa Exodo? Ha? Okay, sige. Atong basahon, tumunta ka. Para nga, nya. Atong basahon na? Balik ka po. Akong basahon ko, no? Okay, go. Kinsay author sa Exodo. Biblia atong patubagon.
Brother Gapo, napakadya. Minaw ka? Naminaw ra ko. Atong basahon daw ang 17, versikulo 14. Dayon sa giingon diri sa Ginoo. 17:14. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, isulat kini diya sa libro. Aron hinumduman og sultihi si Josue nga akong himuon ang mga Amerikanhon o hikalimtan hangtod sa hangtod. So, ang akong tubag brother Eugene Gapo sumala sa Biblia sultis Ginoo nga ang tanan nga mga plano sa Ginoo may tungod sa Israel niadtong panahona gipasulat sa Dios kang Moses. So ang record sa tanang panghitabo sa Exodo, si Moses ang author sumala sa Exodo 17:14 kay ang Ginoo man mismo nagsugo ni Moses na isulat kini. So tanan nga mga event sa panahon sa mga Israelite ug ni Moses, si Moses ang nagsulat. Okay. Salamat bro. Last nga pangutana kay si Moises man din nagsulat nga ang inyong giingon diri nga seremonyalo si Moises ang nagsulat kinangla na ayon sa librong Moises kay sulod man sa librong Moises mura si Moises ang author seremonyalo karon kay niingon man ang inyong seremonyalo gyapon nga ang seremonyalo giabolis na ni Kristo. Dawaton nimo bro nga giabolis na ng Kristo bro ang seremonyalo. Okay. So ang akong tubag brother Eugene Gapo, yes, dawato na ko nga ang sinulat ni Moses may tungod sa seremonyalo maoy giabolis dili ang moral law. So mo na nga ang moral law nagpabili na siya hangtod karon. Ha? Ang moral law nagpabili na 10 commandments intoli na sa Greek. O kanang moral law mauna ang giabolis ni Kristo sa Kalbaryo sa cross. Okay, so salamat sa imong pangutana brother Eugene Gapo. Ako na po imong utana. Okay. Salamat kayo bro sa imong pag-angkon nga kanang moral law maunay giabolis ni Kristo dito sa cross. Naka-record niya. Dili ang moral law ha. Ang giabolis ni Kristo seremonyal. Naka-record ha ingon siya nga ang kanang mga moral law giabolis ni Kristo dito sa cross. Naka-record ha. Okay. Ang seremonyal nausa naman ka. Ang seremonyal ang giabolis dili ang moral. Ikaw gayon naka-record ka ron. Naka-record no. Ang giabolis ni Kristo mga moral no giabolis na dito sa cross. Seremonyal uy. Ha? Naka-record na. Or ligmata ka or ako bakang naligmata basta kay ang akong konklusyon ang giabolis ni Kristo sa Kalbaryo sa cross mao ang ceremonial law. Bro, naka-record na to bro. Kay ang moral law naka-record na bro. Kung tawad mo bawi, naka-record na. Kung i-delete na mo na imong live, naka-record po na sa live karon. Kung nasibyat na ko ana sa pag-istorya, akong dawaton. Wala na bro. Dili na masipyat. Ang akong gipamatunan, akong barugan. Si mo dyan ang gimahayag. Usog magali ka. Dili ang moral. Ha? Pwede ka po. Ako na sa damangutan na. Pwede ka po. Yeah, go ahead. Okay, sige. Ang ako pangutana number 1, 5 ra niya ka teksto. Sige. Ang ako pangutana sumala ra po sa imong istorya. Paminat tarong dito baga. Okay, mato din niya sa teksto nga imong gigamit. Sayo lagi kay kong pangutana brother Gapo. Ingon diri sa teksto. Ingon diri sa teksto nga imong gigamit sa Juan 5:18. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Dios sa pagpatay kaniya sanglit, dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlaw ipapahulay. Ang akong pangutana brother Gapo, kining nasulat sa libros Romano Katoliko nga ang gilapas ni Kristo balaod man di ay sa adlaw ipapahulay. Ang akong pangutana, tama ni o mali? Tubag, kategorikal. Tama ba o mali? Tama. Ang gilapas ni Kristo, mga balaod. Therefore, conclusion og nakita sa mga Hudyo, therefore, conclusion og nakita sa mga Hudyo, naglapas gyud siya sa balaod ug nakalapas gyud siya sa adlaw igpapahulay.
That is why, ingon sa inyo ha, balikan ako no, kay nangutana man ko nimo regarding kanina sa inyong Biblia, nya ni gamit man kana, mo gamit sa duaning inyong Biblia. Nga nay logo. Nga ato din naglapas yun si Kristo sa adlaw ng igpapahulay. So kanang mga balaod nga yang gilapas bro, paminaw sa, kanaminaw di ako sa iyong pangutana. So kanang gilapas niya nga balaod sa adlaw ng igpapahulay nga nabasa no sa mayong balita, ang tanaw sa mga Hudyo ilang nakita so pakiro siya sa adlaw ng igpapahulay. That is why kining naay logo sa Seventh Day Adventist galapas gid sa adlaw ng igpapahulay. Di lang ka mutuga ako sa adlaw kay mabuking ka. Next question. Akong klarohon ipadungog na to sa atong kanginan. Akong klarohon na gapo kay wagi ka katuhog sa akong pangutana ba. No? Wagi ka katuhog sa akong pangutana. Oh, ang akong pangutana kanibang inyong libro, wala ko nang utana diya sa kuwan, kaya wala man ko gigamit anak, kani man ako gigamit inyong Biblia. Kanibang Biblia sa Romano Katoliko ba? Kani ba? Badil nga po, ay sa diya pag inulungkoy, ha? Oh, klaro kayo? Kini bang nagkasulat diri ang gilapas ni Kristo ang balaod sa mga Hudyo? Ang akong pangutana, tama ba ni? Ha? Yes or no? Ang kategori ka Tubag natin ka bro. Yes or no? Gilapas o sa mga gini, sakto ba na o dili? Gitubag natin ka bro. Sakto na bro. Galapas siya sa adlaw ng igpapahulay. Yes ha? Yes, tama. Ang explanation na ni. Ay paminaw sa. Ang explanation na ni. Kay naglapas man sa mga balaod, ang tanaw sa mga Hudyo, gilapas gid ang adlaw ng igpapahulay. Kay naglapas man sa mga balaod. That is why kaning inyong translation sa Biblia, giklaro diha nga galapas gid sa adlaw ng igpapahulay. Sa unsang pagi ha, pinaagi sa paglapas sa balaod. Di lang ka mutugan sa adlaw. Kay mahadlo ka. Lay mo na. Okay, ikaw ang pangutana. Okay, inyong dara ikaw ang pangutana. Yan. Salamat ka sa tubag nga tinuod diay nga balaod diay ang gilapas. Karon, ikaw ang pangutana brother Gapo. Kay matod nimo gilapas mangyod ang adlaw igpapahulay. Kay gilapas man ni Kristo kaha ang adlaw igpapahulay matod nimo. Naa ba tay mabasa sa Biblia nga ang igpapahulay kay gilapas ni Kristo giilisan niya Domingo? Naay mabasa o wala? Naa bro. Nailisan niya Domingo? Naa bro. Dara bro. Batahon na ko ha. Biblia ayang yun. Dapat lang muna tayo mabasa sa Biblia. Nga Domingo ang adlaw igpapahulay. Sige, basa ako no eh. Kadlay bro ha. Ikaduhang pangutana, naa ba daw kuno tayo mabasa sa Biblia nga giilisan ni Kristo kay gilapas man. Gilapas man. Niya, basahon ako. Mabasa mo kas Biblia yang ingon. O Biblia? Take note ha. Ang kining Biblia ha. Atong karon na. So, ang kining Biblia ha. Kining Biblia ha gigamit ni mga Seventh Day Adventist. Kay Biblia sa Kristohanong katilingban gigamit ni. Kinalagi ko may mabasa nga footnote sa balo. Ani ha, tumatang. Ay sa kisi-kisi kay nawala na mga asas Biblia mabasa ni. Basahan ka na kung Biblia. Ade ya. Basahon kay wala tay katarungan nga mosalikwa aning footnote sa Biblia sa Kristohanong katilingban kay kasagaran sa inyong mga kaupang liman. Mugamit ani. Ay nakasabot makani siya kung sa ni footnote. Ha? Ay, ingon ninyong amigo, bro. Ang ingon ninyong amigo, kato si Mitchell Bindilio, dito sa Dimandi sa Cebu, na ang footnote, ako kay dili ko si Mitchell Bindilio. Ha? Dili ko si Mitchell Bindilio, ayaw ko iparehas niya. Ang ako asa ito pa nailahi mong baruganan? Lara sa imong tirada. Ha? Lara. Nakabalo ba ka sa pulong footnote? Kung sa man ang footnote? Okay, tubagon ka na po ha. Kami na sa... Ay bro, daghan naman na imong pangutana bro. Naunsa man na. Ako sa tubagon. Una na imong footnote. Ako sa tubagon tong imong pangutana nga nakoy mabasa sa Biblia. Basahon na akong Biblia. Asa na teksto sa Biblia kay akong basahon. Ayaw usma imong pangutana. Wala ka mangutanang teksto. Klaro pangutana nimo ganina asa mabasa sa Biblia. That is why tagaan ka na kung mabasa sa Biblia. Yeah. Di teksto sa Biblia. Kay klaro jud gani mo ang imos Biblia ang mabasa. Diraw. Sana ko. Footnote sa Genesis 2. Sana ko.
Brother Gapo. Gibago. Ay, paminaw ta. Basa dili de teksto footnote, ha? Sige atong Tingnan ipadungog mo sa kami mabasa sa Biblia. Wala man kami yung teksto di. Basahan ka na ako. Ay, basahan ka na ako. Biblia na tong gibutan dili footnote. Okay, Biblia. Bitaw na akong gibasa. Di bitaw na comics, oh. Naunsa, di ka. Hulat. Kaya mo basa ko. Yeah. Gibag-o ni Jesus kining pahulay pinaagi sa iyang pagkabanhaw sa adlaw human sa Sabado. Mao man gani nga gipili sa mga apostol ang Domingo isip adlaw nga katiguman sa mga Kristiyanos. Samtang ang Sabado gigahin alang sa mga Hudyo nga wala motuo ni Kristo. Disgrasya jud gani. Unya mangutana ka kung sa footnote, ang imong amigo si Mitchell Bindilio mihatag ana og meaning ako ra pong gikuha ibato nimo nga kanang footnote dogang pagpasabot sa Biblia. Oh, sige. Okay, sige. Next question, Brother Gapo. Next question. Ha? So, diri mong yung ka sa footnote, pangutan noon ta ganing footnote. Okay, Brother Gapo. Ang akong pangutana kay wala man kami tubag sa teksto, dili di si Kristo, kay dili man di si Kristo ang nagsulti. Kay footnote man. Oh? So, paminawa rin yung eleksyon, asa ni mo simplang ni si Gapo. Oh, ang iyang gibasa, ang akong pangutana, si Kristo ang nagsulti. Nga kay gisupak man diyan ni Papahulay, asa mabasa nga si Kristo nag-ingon nga giilisan na niya ang adlaw ng papahulay. So ang iyang gitubag, dili si Kristo ang nagsulti, kundi ang footnote. Karon, Brother Gapo, ako pangutana. Bro, mangutana kag basa pa sa mangutana kag teksto, bro. In verba, paminaw ka ba? Mangutana kag teksto verbatim wala. Pero implicit, paminaw explicitly wala, pero implicitly yes na Nga naman. Paminaw sa magpapausa pa. Implicitly wala. No, explicitly wala, pero impliedly na kaya nga naman, na hinungdan nga nang nagdomingo kay nga naman. Laban na si Kristo Domingo oy dili Sabado. Sa ka. Sige. Brother Gapo, ikaw upat nga pangutana. Ikaw Sige, pa na gi-comment ko ni kasi nalingaw ko ni Gapo. Kani, kay ang imong gigamit footnote man. Nakabalo ba ka igsuon ko nga ang footnote gitawag kini igsuon sa laing termino og thesis? Nakabalo ka o wala? Thesis? Nakabalo ka o wala? Ay bro, dili ko mo pabag ana bro, nga thesis ba nagdili? Ihatag sa ang imong dokumento ana bro. Bro, kumangutana gani ka bro. Paminawa. Brother Gapo, ako basahon ba? Para makasabot ka. Brother, Basaha sa imong libro bro. Ano ba? Basaha sa imong libro nga gigamit na meaning sa footnote. Sa dayhan ay pangutana na ako ayaw ka magbangag dagi imong katarungan. Ito bang kag footnote? Wamang ka, ha? Ito bang kung imong footnote? Ano ba pangutana sa Biblia? Pero ang imong ito sa ako footnote. Muna pangutana kung tagag footnote. Brother Gapo. Kung mabasa nga ang footnote, dili ni pulong ni Kristo, kundi pulong ni sa mga scholar nga nagtisis own idea sa kaugalingong hunahuna sa tao. Sige, di nalang tagapatay pangutano na ni kung raw. No, ihatag na diba? Libro nimo nga bro. Base aning ni ang libro nga akong gibasa bro. Nga ang footnote, mauna. Aya pa na pangutano nito. Bangag sa gimong katarungan. Malo ko nga makasabot ko, musamot kang kautot anang footnote, Brother Gapo. Ari na lang ko sa ikaw pat pangutana. Ari na lang ko dito ng Kristo. Ang ako pangutana, matod nimo kay sa footnote raman di ay mabasa ni imong gibasa nga gilisag Domingo. So karon kay wala man di ay mabasa sa Biblia nga si Kristo nagsulti nga giilisan, ang akong pangutana. Sakto ba ang akong pangutana nimo nga wala si Kristo magsulti og adlaw igpapahulay nga Domingo? Sakto akong pangutana o sayop? Bro, in kana bang gitawag natog in explicitly wala tay mabasa. Impliedly na Dili sa impliedly na ano man. Paminaw sa di lagi maminaw.
kung mangutana kag litra por litra, nabay mabasa, dili man na prinsipyong Kristo. Sa Hindi. Lucas 10:26, sakto nang gibasa mo, nang impliedly, nabay mabasa. Hebreanon 4:8, Colossians 2:16, Roma 14:4-5. Brother, baga po, kontento na po si mong tubag ganin implicitly o impliedly. Ang ako Oh, di ba pangutana, na? sabot kay Wala wa pangutana. Ang ako pangutana, oh, sakto ba ang akong pangutana nimo? Nga walay mabasa sa Biblia nga si Kristo mismo nag-ingon, nag-iilisan ang adlaw Sabado ug Domingo. Sakto ba akong pangutana nga wala kay mabasa kaya ang imong gitubag na ko footnote man. So ako pangutana, sakto akong Wala pangutana man ka nga walay mabasa. Bro, wala man ka mangutanag, wa bay mabasa. Ang imong pangutana, naabay mabasa. Hindi ka kasabot sa pangutana, hindi ka kasabot sa mga po. Wala lagi ka kasabot sa mga pangutana ba? Naratol na kaniya ba? Ha? Ika-upat na ko ni pangutana o ikalima ba ni kaupat? Last na lang ni na ko pangutana, last na lang ni pangutana. O mauro magiging. Okay. Imo ko Okay. gitubag og footnote, nga gitubag ko nimo footnote kay wala di ay mabasa sa Biblia. Ang akong pangutana ikalima mao ni, sakto ba ang akong pangutana nimo? Nga wala di ay mabasa nga si Kristo nagsulti nga wala agilisan ng adlaw Sabado ug Domingo. Ang akong pangutana ba, sakto ba ning akong gipangutana nimo nga wala di ay mabasa? Di gina, bro. Wala lagi ka nangutanag, naabay mabasa, o wala bay mabasa. Ang imong gipangutanag ganina, naabay mabasa. So, ang imong na pangutana karon bro, sakto ba ning akong gipangutana nimo nga naabay mabasa? Kada ba? Brother Gapo, sultihan talaga. Kani ako pangutana, kani ikalima na ko pangutana, Brother Gapo. Kanang, klaro ako isulti sa imo ha. Subay na lang nigsun ko sa imuhang kanang bitang linasgaw nga una-una ba. Oh, ayan na lang pamersonal bro. Ikalima na Pamersonal. Pamersonal nimo bro. Dali mo Brother Gapo. Sakto ba ang akong pangutana nimo? Nga wala man di ay mabasa, ang imong tubag wala man di ay mabasa nga si Kristo nag-ili sa adlaw Sabado ug Domingo. Kay wala man di ay mabasa, sakto ba akong pangutana nimo? Nga wala di ay mabasa nimo diha? Okay bro, kumaingon kag implied, kumaingon kag explicitly bro, sakto ka. Pero impliedly, tama ko. Pero di man na nato, di man na nato, lagi maminaw. Di lagi maminaw ba? Paminaw, sa kay naminaw yung pagpangutanan nimo. Oy, Okay. sakto ka kung explicitly, letra por letra, sakto ka. Huwag di mabasa. Pero impliedly, yes na Brother Yusuf, kung tinto na ko, salamat kayo, Brother Yusuf, sa iyong mga... bro, napoy, pangutana bro, kanang duha lang ka pangutana bro. Bisag isa lang. Unsa man, wala ka na kung tinto? Isa lang ka pangutana bro, last na lang gini bro. Kay napoy pangutana bro, ay lang yung libro ba? Brother Eugene, paminaw sa Brother Eugene. Brother Eugene ka po. Kanang, naaman tayo gibarugan ng kasabutan. Naaman po kagi-propose ako, kato na lang itong sabutan, dito na ipahungaw sunod. Brother Eugene? Dili bro, kay throw charge man tong atong top bro. Throw charge man tong atong topic. Bro, throw charge man tong atong topic ato. Kanilang isa ka pangutana, ipa-confirm na ko ng inyong libro bro. Gutay tubag ni mo ani. Brother Eugene, paminaw. Brother Eugene ka po. Kanang, bisan palagi mo sa Brother Eugene, kanang imo una-una, mauna na. Ang ako ni mo, bitugaan tayo ng time sa pagkamutan. Dili man ni ako sa sapat ako pangutana na bro. Katulad sa inyong libro, ipa-confirm na ko ni mo ni. Suko kayo kung mga basir sa kong ipon ba? Okay. Timog Mastunda. Brother Gapo, i-PM ko Brother Gapo niya. Ay, timog Mastunda. Ako ang sunod, no? Brother Gapo, i-PM ko niya, ato isip ang imuhang gusto na dialogo. Kaya nakita naman kita, misunod ng isang programa. So, iset mo niya, ikaw mo i-plaster niya, no, niya, para nga matagan ka na kung husay anay mo mga kalibog. No, so salamat kayo brother Bro. sa pagsulod. No?
So, pahungawan ta na, Brother Eugene, na imong sunod pangutana, dito sa ato ang giset ni mong Wala man ka bro. no? So, Brother Eugene, salamat kay sa imong pagbisita ison. No? Okay, mga igala, mga kaisuna, no? May muot ko gid ani ilang ipanghambog. Brother Sukaran sa pagto. Ikaw na po sulod, Brother Sukaran sa pagto. Brother Sukaran.